kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan, lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog madag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, aniyan usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Ubos gyapon ni ining ubos niyo nga langgad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Sanglit adlaw man nga Domingo, ako moingon maayong adlaw sa Ginoo og Happy Valentine's Day o maayong pagsaulog sa adlaw sa gugma. Kining adlaw sa Domingo ato maning gigahin alang sa suliran sa tinuhuan. Mao nga mahitungod yun sa tinuhuan o relihiyon o sa atong pagtuo ang atong isgutan karon. Nining higayon na atong ihulagway kaninyo kining unsa gyud ning gitukod sa atong Ginoong Jesucristo nga iglesia o pundok. Ang tinuhuan nga gitukod ni Kristo kung atong tan-aw no sa bag-o pa kini nagsugod, gitawag nig tinuhuan o gitawag nig pundok nga bakak no sumala sa Buhat 24:14 no. Nga no tungod kay naa mangoy tagna diya sa Isaias 5:20 nga dunay mga tao nga maabot ang panahon nga ilang himuon nga ang insakto himong sayop ug ang sayop himong insakto. Muna nga magbantay ta no kay kini natuman gayod. Gani, panahon pagyud sa bag-o pa nagsugod ang tinuhuan nga gitukod ni Kristo, gitawag na ni og bakak. Na, di ba? Si Kristo gadala sa kamatuuran. Pero tawgo ni nilag bakak, no? Basahan ko ninyo ang Buhat 24:14. Diin ang pundok nga bag-o pang nasugdan si Ginoo, nasugdan sa mga apostoles gitawag nilag bakak, no? Pero tungod kay tukod man si Ginoo, unya gipasaligan man nga kini maglambo kay bisan gani ang ganghaan sa impyerno dili magkabuntog no. Gani mahimo kining labing dako no. Basahon nato ning Biblia kay kini usahay dili ta kabantay ba no. Dili ta makakita, dili ta makahibalo unsa kaayo ang mga ilhanan ni ining punduka no. Sa Marcos kapitulo 4 tudling 30 ngadto sa 32 naa man gud diri ang kinibang ilhanan no. Guys gud diri og sambingay nga ang gihulagway ang katawhan o kingharian sa atong Ginoo nga matud pa
Unya nangutana si Jesus, sa unsa mang butanga ikatandi nato ang paghari sa Dios. Ug unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa, nga maoy labing gamay nga liso din sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Sumaw na ang paghulagway sa ginghirian nga gitukod ni Kristo. Gipanag-ing kuno ni og liso sa mustasa nga labing gamay, pero inig tanom unya inig tubo mahimo kining labing dako. Ug unya makaingon ta kanus abadi nagsugod, no? Now, nagsugod ni adto pang unang siglo di nasugdan ni sa atong Ginoong Hesukristo. Ug unya kung atong naon sa atong panahon karon, higanti na ni kay mag 2000 na gud katuig. Imagine unang siglo mga 30 o 33 AD. Ipo na to, mag 2000 katuig na. So, kini, kuha na ni siya, higanti na ni kay dugay na gugayo. O gunya, giingon diri gali o nga, sama kini sa liso sa mustasa, nga maoy labing gamay nga liso din sa kalibutan. Mao ni ang gitumbok po diha sa Lucas 12:32 nga ayaw kahadlok gamayng panon. Usahay gamiton po ni sa uban nga kami na kay gamay man mi dili ng Katoliko kay pinakadako man na. Well, out of context nga naman mahimong sa una, panahon yun sa pagsugod gamay pa mo nang giingnan ni Kristo ayaw kahadlok gamayng panon, no? Lucas 12, Juan 12:32 o Lucas 12:32. Basta na ana diha. O nga ayaw kahadlok gamayng panon referido na sa pagsugod. Then gani giakusahan pa ni nga bakak sumala sa buhat 24:14. Pero kay giubanan man ni Kristo, mao na nga maglambo gini og mahimong labing dako og karon nahimo gid siyang labing dako. Karon kung tanaw nato diri sa Biblia, timan-an biya nato nga kining paghulagway o pagtawag-tawag sa mga tinun-an sa pundok nga gitukod ni Kristo, mao ni gigamit-gamit sa mga tinhuan karon nga tukod lag tao nga parehas nato. Nganuman, ilan ang gamito ng mga ngalan diyang gikutlo sa mga tinun-an o mga apostol, then ilang gamiton pagtawag sa ilang pundok, which is, dili yun na sa insakto unta yun. Nga naman, kay ang pundok nga gitukod ni Kristo, dugay na niyang nasugdan, no? Dito niya ni nasugdan sa Jerusalem, sumala sa Lucas 24:47, no? Lucas 24:47, nga nagsugod ni sa Jerusalem. Ugunya dito sa Jerusalem, wala manggugkain ni siya mo lambo, kay dagang kay mga Hudiyo ang wala mo dawat ni Kristo, but ipasabot, medyo nahinawaing ang Ginoo, og munang nag-ingon siya sa Mateo 21:43 nga ibalhin kini ngadto sa laing dapit o sa laing hubad laing nasud. Buri pasabot ang sentro ni ini, imbes dito sa Jerusalem, diin dito masugdi, mabalhin sa laing dapit. Og maklaro nato nga kini halayo ni sa Jerusalem. Nasa buhat 2:39 nga halayo ni siya nga dapit. O kung basahon nato ang buhat 22 versikulo 21, kining layo nga dapit gihulagway ni nga ang mga tawo na nimuyo ani mga hintil sa ato pa dili mga Hudiyo. Mga hintil. Unya unsa man gyuning dapita, no? Unsa man gyuning lugara? Naa sa buhat 23:11 giingnan ni Kristo si Pablo, no? Nga mao ni ang Roma. Buhat 23:11 mao ang Roma. Ug unya na tinuod bagyod nga Roma mo'y mabalhinan sa sentro imbis Jerusalem. Natuman kay naa sa Roma 1:6 ngadto sa 8, giklaro diha nga didto sa Roma naglambo pag-ayo kay ang ilang pagtuo kunos taga Roma nasangyaw sa tibuok kalibutan. So, dito natuman sa Roma, mauna nga ang sentro, dito na sa Roma, nabalhin na, sumala sa tagna sa Mateo 21:43, nga matod pas Ginoo nga itugyan kini sa usa ka lugar nga magmabungahon pag-ayo, o kini matod pa mao ang Roma, sumala sa mga sitas nga ato ng nahibawan. O gunya, kung atong tanaw ning Biblia, daghan kayo ang mga katawagan aning pundukang gitukod ni Kristo. No? Ato ta ni Pablo, usahay tawgon niya ni og iglesia sa mga balaan o iglesia sa mga santos. Naa sa asa galito? Naa sa unang Korinto 14:33. Ugunya sa 1 Korinto 1:2 gitawag po niya og iglesia sa Dios. Nganong gitawag niya og iglesia sa Dios? Tungod kay ngano? Kay si Dios man si Kristo og ang iglesia iya man pud sa Dios. Di ba? Ugunya gitawag po niya og iglesia ni Kristo, no?
dito sa Roma, no? Roma 16:16. So ngano man na, kay kini gong iglesyang gitukod ni Kristo, daghan kayo ang paghulagway, daghan kayo ang description ani tungod kay naa sa Jeremias 21:13, no? Jeremias 13:21, kung wa ko malimot mo ba na, no? Ato ko nung isulayan no basig na limot to. Jeremias 31:21, no? Kung wa ta malimot nga butangan kuno og ilhanan ang dalan. Jeremias 31:21, ko correct me if I'm wrong, nalimot ko ka sa exact yun, basig na sipyat ko, ato na nang makit ano niya pohon. Nga nag-ingon diya si Jeremias nga butangan kuno og ilhanan ang dalan. Unya kining dalan kung tanaw na to sa Bagong Testamento, mao man niya ang atong Ginoong Hesukristo. Unya ang iyang iglesia, ang iyang katawhan gitawag pug dalan kay iya gong lawas. Mao nang sa Buhat 24:14 ang iyang iglesia, tungod kay giingon po ni Pablo nga lawas ni Kristo ang iglesia, mao nang gitawag pud og dalan ang iglesia. Mao na nga kining dalan nga maong iglesia butangan og mga timaan o ilhanan. So mao na nga tawgon nato ni iglesia sa mga santos kay ang katawhan gud, ang mga sakop gitawag sa pagkabalaan o pagkasantos. O bitaw nga diha sa usas timaan ani Santa Iglesia. O di ba? Mao na siya. Dayon gihulagway po ning Katolika, no? Nga naman kay nasa Marcos 11:17 nga tawgon kini og alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Universal. O sa Buhat 9:31 na sa Grego na adiha mabasa nato kanang Grego nga Catholes. Sa laing variation Kataholes o Kataholos. Tulo na ka variation sa Grego nga sa in English throughout all but pasabot alang sa tanang kanasuran. Unya kay iya maning gitukod sa mga apostoles, mao na nga sa Episodos 20 matawag nato nga mahulagway po ng iglesia og apostolik. Kay ang mga unang mga sakop ani mga apostoles. Mao na nga apostolika, mao na nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kining pagka-Romana mao na ni agkatong pagkabalhin sa sentro. Nganong butangan og ilhanan tungod kay mo may gihisgutan sa Jeremias 31:21 nga butangan og ilhanan o timaan. Ngano man kay kung magsalig ra tag ngalan ni Kristo, atong ingalan-ngalan ani daghan man ang gadala-dala sa ngalan ni Kristo, no? Naagali iglesia nga nagsugod sa Pilipinas nga gihingan lang iglesia ni Kristo. Naapoy iglesia ni Kristo gihapon o Church of Christ sa in English nga nagsugod sa Amerika. Pero kining mga punduka dili ni tinuod bisan gidala nila ang ngalan ni Kristo tungod kay sa pagsugod pa lang dili nakapasar kay ang iglesyang gitukod ni Kristo nagsugod man gyud sa Jerusalem. Then naabot sa Roma og mituyok sa tibuok kalibutan ug mao maning Katoliko kung tan-aw nato gyud sa history. No? Biblical o historical, Katoliko lang ang makaangko ni ini. Nakaron bisan pagali ang mga standard references, no? Standard references. By the way, no, mga igsoon na kadumdum ko ganina nakapaminaw ko sa katulumanon sangka. Dunay gahiskot nga piniling nasud kuno ng iglesia ha. Well, kung atong tanaw ng Biblia, kanagong 1 Pedro 2:9 diin mabasa ng piniling nasud, ang kana nga description sa iglesia raman po na ang gitukod ni Kristo nga nagsugod sa Jerusalem, dili diri sa Pilipinas, kay kanagong piniling nasod nga gisugdan ni Tatay Paulino Agapay, dili man sa Pilipinas nagsugod, dili man na sa Jerusalem. Di modo, ang teksto sa Biblia ilang gigamit sa pagngalan sa ilang pundok, parehas ra pud sa Iglesia ni Kristo ba, nga nagsugod 1914. Dili tinuod bisan gidala nila ang ngalan ni Kristo tungod kay ang kang Kristo nga iglesia nagsugod man sa Jerusalem, di man sa Pilipinas. Kana pong piniling nasod, mao gihapon gigamit nila ang ngalan nga piniling nasod, gutloon nila ang 1 Pedro 2:9 nga piniling nasod, nga kana nga description, ang iglesia raman po na gitukod ni Kristo nga nagsugod sa Jerusalem. Gani kung buot sabton Katoliko ra po na. Kay nga naman, nasa Marcos 11:17, kining katawhan, kining punduka, gihulagway ni Kristo nga tawgon alang sa tanang kanasuran. So ang tinuod nga piniling nasod, kini ra pong Katoliko. Di ba? Nga naman, kay nagsugod yun sa Jerusalem. Nya kanang ila Pilipinas man, wala na mutakto diri sa Biblia. Nabisan pagali ang standard reference mo pamatuod. Nga kining Katoliko mao ni ang nagsugod sa Jerusalem, no? Nga mao ni klaro na to nga mao gyud ang tinuod. Dili Pilipinas. Asa man nato mabasa, no? Mukutlo ta og standard reference ang unsa man nga libro, ang The New Book of Knowledge. The New Book of Knowledge, Volume 16, page 287. Mao ni atong mabasa, prueba ni nga kining Katoliko dito gini nagsugod sa Jerusalem, naabot lang sa Roma.
giingon rin, no? The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the Church. So mauni kuno ang history sa Roman Catholic Church didto ni nagsugod sa upper room in Jerusalem kanang gisgutan bas Biblia sa Book of Acts. So mao na nga takdo gyud nga kining Roman Catholic mao gini ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Pero timan ibiya sa pagsugod ani wala pa ni gyud gihulagway nga gisunod-sunod ng pulong Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Kay tagna manggod ni nga mag-anam ni og kadugang ning iyang mga timaan kay sa tagna giingon man butangan og mga ilhanan ang dalan. Unya siyempre kinsa may mubutang ani, siyempre ang iglesia ra pod nga gitukod ni Kristo nga gipamunuan sa mga apostoles nga ang mga sumusunod kana mga obispo no base sa history. Gitagaan man sila gahom sa pagdili og pagtugot. So kanus-aman nga nabutangan og timaan nga Catholic. Now niadtong 110 AD ni Obispo Ignacio. Nganong butangan og ilhanan? Nganong gibutangan ni Obispo Ignacio og timaan nga Catholic? Kay mo man ay gusto ni Kristo sa Marcos 11:17 nga tawgon kini og alang sa tanang kanasuran. Mo may pasabot anang Catholic alang sa tanang kanasuran. Takdo. So natuman ang pagbutang aning timaan base sa Jeremias 31:21 nga butang timaan, natuman ang timaan nga Catholic ngadtong 110 AD. Dayon sa Nicea, kung wa ko malimot, ag pagka-apostolika, kung wa ko malimot ba? Pagka-apostolika, kanang Roman sa Council of Trent. Mao na nga nakumpleto kining mga timaan niadtong Vatican Council, First Vatican Council 1870. So mao na nga kanang ilang atake sa ubang tinuhuan nga kana kunong Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, kanang mga timaana tinuod na, no? Gigama na sa simbahan kay mo may gihisgutan sa Jeremias 31:21 nga butangag ilhanan. Ug tungod pud sa gahom sa simbahan sa pagdili og pagtugot mao nang gibuhat na niya og kanang mga timaan na kumpleto na niadtong Vatican Council, First Vatican Council 1870. No, ang iyang pagka Roman Catholic Apostolic Church. Well, sa una diri sa Biblia wala pa gyud ni tawga og Iglesia Katolika, Apostolika, Romana ngano man kay wala pa man matuman ang kumpleto nga pagbutang og timaan. Hinay-hinay man na. Ang sa Biblia kung atong basahon lain-lain ang pagtawag ni Pablo. Tawgon niya ni sa Iglesia ni Kristo. Tawgon po niya ni Iglesia sa Dios. Tawgon po diha sa 1 Pedro 2:9 piniling nasod o piniling katawhan. Sa Juan 3:5 ang mga sakop gitawag pog mga born again o natawag pag-usab. Daghan ang description. Pero ang gusto gyud ni Kristo nga itawag aning punduka nga iyang gitukod Catholic o alang sa tanang kanasuran. Kanang sa Marcos 11:17 nga nag-ingon siya nga kini pagatawgon kini balay sa pagampo ug alang sa tanang kanasuran o Catholic kung atong sabton o hubaron nga tinahod nga tipaminaw. Gani no, dili lang kay ang the New Book of Knowledge mo pamatuod nga kini nga Roman Catholic Church mao ni ang nagsugod gyud sa Jerusalem, no? Ato namang nabasa ang New Book of Knowledge, ato na pong basahon karon ang Grolier Encyclopedia. No, sa volume 5, page 106 giingon diri. Catholic, Greek Catholicos, meaning universal general. The term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ. Founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Kato pong gisgutan ganina sa The New Book of Knowledge. Parehas yun, no? Grolier Encyclopedia. Ninoon, di sila mutuo, kaya di man ko na ni Biblia. No? Basta dili gali Biblia, di sila mutuo. Pero naapod sila mga referensya, na sila pasugo, naapod sila mga unsa diha. Tuo sila na, pero di sila mutuo, nga kining mga dokumento nga atong ipangbasa, standard ni, dili ni sektarian. Nga basahon, standard kay kining Grolier, standard reference man siya. Hasta po ning The New Book of Knowledge. Gani dili lang ang Grolier o The New Book of Knowledge, bisan ang Encyclopedia International, Volume 15, giingon diri, there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder, no? Okay. Klaro kayo, there are two equally valid definitions of the Catholic Church comparable to the twofold nature of Jesus Christ, its founder. Na, ang ubang mga tinuhuan, wala gyud standard references nga mo pamatuod nga ang ilang pundok tinukod yun ni Kristo.
No, ang maong mga reference magtumbok nga tao rang ordinaryo may gatukod sa ilaa. Pero daghan pud ang makatuo kay gigamit man ang ngalan ni Kristo. Gigamit man nila ang Biblia. No? Di man na ikatingala kay sa tagda gipabantay namang gyud ta nga bantay mo kay daghang magdaladala sa ngalan ni Kristo. So kung daghang magdaladala sa ngalan ni Kristo, parehas ra pud sa pag-ingon nga daghang magkutlo-kutlo og bersikulo nga ingalan nila sa ilang pundok, pero wala magsukad ni Kristo kay wala magsugod ni Kristo sa panahon gyud sa pagsugod niya. Pero kining Katoliko, biblically, historically, gikan sa Jerusalem, naabot sa Roma, naabot pa sa Espanya, no? Oh. So mao na nga mauni ang tinuod gyud nga gitukod ni Kristo. Gani mga tinahod nga tigpaminaw, kung atong basahon gani, bisan gani ang atong mga igsuong iglesia ni Kristo sa ilang mga panudlo diha sa ilang pasugo magasin, sila gali mismo miuyon, no? Miuyon sa kamatuoran nga kining Iglesia Katolika Apostolika Romana nagsukad gyud ni panahon sa mga apostol. Di modo siya ang tinuod nga apostolik. Nga lamang giakusahan nila nga nagtudlo na kunog mga pagtulon ang bakak, pero ila po na, may katungod silang musulti ana, pero kita, dili gid po tabot huwana. Nga naman, kay ila man ang interpretasyon, o wala gid masubay, kung ayuhon yun nato og lantaw, pakli kining atong mga referensya, mga tinahod nga tigpaminaw. No? Atong kutloon, pananglit ang Pasugo Magazine nga gula March-April 1986 nga sinulat ni Felhon B. Puentes, usa ka magsusulat nga Iglesia ni Cristo. Nag-ingon siya, I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the 1st century. Dili ko na sila supa kang kining Katoliko makasubay sa iyang kagikan panahon gyud sa unang siglo, diin nasugdi ang iglesyang gitukod ni Kristo. Then adto puta sa Pasugo Magazine lang gihapon nila, April 1965, page 41, giingon, so we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could trace back its origin to the apostles. Alon, gibutangan pagyug alon. No? Ang Katoliko nga simbahan lamang kuno ang makasubay sa iyang kagikan, maganid yun pagbalik panahon sa mga apostoles. Mao nga siya ang tinuod nga apostolik. So sila dili sila makasubay kay natural 1914 ragod sila nya diri pa gyud sa Pilipinas. Lamang ila lang kunong gibiyaan kay nanudlo na kuno og bakak. Para nako blasphemy. Nganong blasphemy? Laliman ka ang iglesia kunong gitukod ni Kristo nanudlo nagbakak. Manggilabot ko ana, wan akong kuan ana. Manglimbahot akong balhibo ngano man. Ang gagiya sa kuan sa simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo dili tahong ordinaryo. Espiritu Santo, laliman ka gipadalas Pentecostes. Mao na nga kung maghiskot og faith and morals, tuluhuan og pamatasan gali itudloan, di ni masayop kay ang gagiya Espiritu Santo. Hinoon, ug dili po ta kebaluan ng ilang mga unsaon pagtubag ng mga asaway nila sa larawan, sa santos, o guban pa, mura po tag makaingon, murag sakto po, no? O dili na ikatingala kay, kung dili ta kabalo manubag, matuman yun ng Isaiah 5:20 nga, ang insakto himoong sayop, o ang sayop himoong insakto. Di ba? O, parehas anang, kuan, kanang ministro o pare, tawgon og papa o amahan, father. Mukutlo na silang teksto nga sayop kuno na. Kina sa Mateo 23:9, bawal ang pagtawag og papa o father kuno sa usa ka mensahero. Daghang nituo ana mo nang daghang mga relihiyon ron dili nila tawgon og father ang ilang pastor. Hadlok sila kay agi anang Mateo 23:9 nga dili mo na literal. Ang gitumbok ni Kristo diha ang mga Pariseo man og mga magtutudlo sa balaod nga nagpataas sa ilang kaugalingon. Nagpataas ilang kaugalingon, dili mangud gusto ang Ginoo nga kanang titulo nga father, kanang titulo sa Dios gamito na sa pagpataas. Kay unsay giingon sa Ginoo, kinsa tong magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Subot pasabot kanang titulo nga amahan taas man na, dili na dapat gamit-gamiton sa mga taong mapahitas. O dili gyud but pasabot ga bawal gyud ang pagtawag og father sa mensahero. Kay ngano man si Pablo wala man to'y mga anak kay dili man to siya minyo. Pero nganong ingon man siya father man siya of the gospel. Nasa unang Korinto 4:15. O father si Pablo, si Juan pod
Diya sa 1 Juan 2:18, iyang gitawag ang mga sakop sa iglesia og mga anak. Nagpasabot nga pader siya, no? 1 Juan 2:18. So mo na nga usapod ni sa ilhanan nga ang simbahang Katoliko nanudluogin sakto, pero himuon nilang sayop kuno ang pagtawag og pader sa usa ka mensahero. Tawgon manggali natog pader ng amahan sa pamilya. Kana pa hinoong amahan nato sa pagtuo. Atong pari, kana ba logic ba? Bawal kuno ang pagtawag og pader sa ministro o pari. Unya, okay ra kung kanang amahan kuno sa pamilya. Murag mawala tas logic ana. Tawagon man ganatog pader kanang amahan lang sa pamilya unsa pa ka nang amahan diya sa simbahan o pari, no? So kana no mo na usa ka example nga insaktong pagtulunan sa Katoliko nga himuon nilang sayop. Daghan ra bang nituo ana kay pagkadaghang relihiyon ron mga born again Adventist tanan ilang mga pastor dili pwede tawag og pader. Pero Katoliko di mahadlok ana. Ngano man kay grounded sa scripture, nya sakto ang explanation. Mga igsoon wa naman daigong panahon. At angin ninyo ang tulumanon nga musunod ani karon no, singing contest no nga gi-announce naman bibo kay ni at angin ninyo paminahon ninyo. Okay. So wa naman daigong panahon. Kini na lamang ang ubos ninyo nga lagad sa mong tulumanon sa Lamdag sa Kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Hangtod ugma pohon gabi ita ugma no kay Lunes man alas 6:30 nga alas 7 sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod na ini nahimugso na tao kining tulumanon, Lamdag sa Kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa Kahitasan! Lamdag sa Kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30, ngadto alas 3 sa hapon. 3:00 in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer leaflets ready so we may pray all together the 3:00 prayer. Let us pray. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started the beautiful 3:00 habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3:00 habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace. Radyo mo nationwide.